Ay, simbahan ay. Simba ka kuno para banibanan na akong sala. Magampo sa tajiri. Emilia tawhana o. Ako siguro nagsala ni tawhana. Kaya lagi ko yung bata. Uy. Lagi ko. Lord, sa ilo ako sa mga sala, Lord. Di na ko mangawat, di na ko mangilad, Lord. Sa ilo ko, Lord, magbago na dyan ko, Lord. Lord, sorry. Ay, nakapagpapay na pa niya akong kahimtang, Lord. Bus. Bus kamu, kung tayo. Minatay nakaampo na rin ako. Ay, ang saon mo niya. Lord, last na lang ni Lord. Salamat sa pagbutang. A few moments later. Limos mo ma'am, sir. Maluoy mo sa buta. Gutom na kayo. Nahina na naguguli kay mingaw kayong simbahan. Way suhot. Way siguro na kuya ba ito mga tinguga mura ito mga nilad sa Divisoria. Uli na ko, kay nakailad na ko. A few moments later. Na armin hayahay pangita. Ta bira na sad. Lisod ning maadik ta ning surprise kay sa unsa na lato himuon. Pangila makataya kita ani kay makabaglok ta. 103. Awaro. Tindaghanan nagbutang. Tan-aw no ko ni ronde. Tiap lagi ko ani. Tan-aw na to ni be. Mura daghan ra ba to ni butang. Yahay mo na ni. Pangita ah. Wah, magsuod ani. Ilat siyang pigwa. Duda gi ko tong duha ka tawo ganina sa akong tapad. Kaya murag lain sila hinunghungan. Daan ko pagid lagi nga mangingilad itong mga tawahan na to. Mao tong tinuga nga dito sa Divisoria gi pirmi madunggan ako. Anong hulakaw ko sa Divisoria. Bigla paita. Kwarta na naging bato pa.